Hi guys! So nagbalik na sa ko og bag-o nga video and karong adlaw na sa tay bag-ong package nga i-unbox. So di anta magdugay no, sugdan na nato. Okay guys, so karong adlaw di ay na ko'y guest sa ako ang show nga ako ang manghod. Chanlao guys, subscribe to my channel. Yeah, right here. Naa siya iyang kagulang YouTube channel nga small YouTuber po siya pareha Yes, nako guys, that's and right. subscribe sa po. iyang YouTube channel naa sa down below na sa description na. Daghang luto-luto dito, so mabusog jud ta. So subscribe na mga. Sa busog gut mo noon sila nimo. Di mong good. Kay So magluto- yeah, pareha na siya. So yeah, mga sudan ako mga snacks. na. So Mga family yung pagkaon may mga tambok. Especially him. Ikaw rin tambok. Di mong good, ikaw mong good. Ikaw rin. Okay, so diyan na magdugay no ato nang sugdan abrihan na nato ni ang box no kay para makakaon na taglami. Excited na ko, die. Let's go. Wait, let me clean my palette. Okay, so amo nang naabrihan ang panit no, napalitan na namo ang box. So amo nang abrihan ug kung sisulod ani. Bre, dayon kaya si istorya. Man, gigutom na ka. Gutom na ko, bay. I wanna eat the snacks. Okay. So, mo na siya Naay taga, ang sulod no. naay Italy, naay Japan. Okay, so sugdan na nato. Ikaw una bunot. Sa Hmm. pinaka-bottom. Yo! Paki man dai gikuha sa So buang. it. So ang iyaang nabunot kay Pocky cookies and cream flavor nga gikan sa Thailand. Mga Thai ning Shong Kao. Sabarika! Sabari ka. Sabarika! Sabarika! Mo ni pagkaon sa mga Thai Yeah. nga flavored. Marag lamit na yan. Actually, Marag wala pa ako katilawan na. kani Oh, cookies and cream. Marag- Sige may chocolate. kanang made in Thailand ani ha. What jam mo? Narao product of Thailand. Klaro kay na tabuning nga naong. Naomi mo? Okay, klaro kay na ha. Product from Thailand, walay budol-budol. Okay, gutom na ka. Lamit mong good na. Okay, favorite mo pa na ko ni Paki nga kanang cookies and cream basta unsa basta pa cookies and cream. So far nga, ako Favorite yun na ako tilawan nga paki kay katong naay almonds nga chocolate lamit dito. Pero tilawan nato ni marag ko katilawan ni. Ayun pero. Ha. Excited na ako. Let's do it. Oh! Ibutan lagi ng box diha. Okay, so muna siya box. And then kuha. Okay, so Buni ako nung. Ana. mauna siya ang Pocky nga cookies and cream no nga siguro kabalo mo unsa na yung Pocky pero ang flavor ani lahi siguro so ato nang tilawan. Cheers. Cheers. Bay, I want more. Lamit lagi bay. Ano to? Guys, I love it. Holy crap. Doon naman niya. Ako ano kan ano. Mamma mia! Okay, so Pocky nga cookies and cream creamy kay siya na matilawan jud nimo inig first bite nimo Lamit kayo. nga matilawan nimo pagka-creamy sa katong kaning puti no. Ano tamis siya. Tamis dyan. Tamis nga dili ra pud kay ingon nga over nga tamis jud kayo no nga maingon nga Sakto ra tamis ba? tonsillitis ka or something. Ana arang tamis good. So sakto-sakto ra yung tamis okay ra. Makakaon jud kag daghan ani maski pag 5 ka pack Doon pa na doon nimo sa kapakan na. Oh, na makaya jud nimo kay dili kay siya ingon na tamis jud kayo no. Yes. So mo na siya lami and creamy ang pagka cookies and cream niya Ganahan ko. nga medyo matilawan nimo ang dairy nga something nga product no. Kaya Na- sugar. Murag daay pagkagatas no. Yung sugar is 16 grams. Okay, so unsa man imo ang hatol para aning Pocky cookies and cream. Pwede upat ka buhok bay? Kung tiil ba? Sige, apil. Ha! Dili maabot ba tambok kay ko. Baboy man kagud. Ana ra, Basta upat ka buhok guys. thumbs up ni para sa kuha. Lami kayo. Mhm. I love it. Lami jud ni siya nga cookies and cream nga Pocky. Kung makita ninyo sa stores palit mo ani. Palit jud mo kay. Recommended.
Lami kayo. Okay, so moving on ta sa next one. Asa nibunot ka ganina? Ako po yung mabunot na sad. Tan-tananan! Oy, murag sweet chili. Pipers made by farmer. Oh, mga farmer dagahimo ani ha. Murag ko ni siya. Potato chips ni siguro ni siya no. Sweet chili crisps. Murag sa UK nagikan kay crisp ang tawag. You're right, buddy. Yeah. Ding ding Of ding. course. Kay dili kay lahi ang chips dito, ang chips nila kay fries, murag mga bugo o mga tao dito. Kanang ipalit ka dito. Ang ilang chips kay crisp. Crisps. Pisti ako. Basta mga nasa oy, yawa ng mga tao Ipalit dito. ka dito, buwan. So, gabrihan na nato. Okay, so kuha. Ooh. Murag bake siya guys. Karang Okay, so muna siya ang itsura, no? Nga puno siya og seasoning. Sa makita pa lang ninyo, first look lang daan, puno og seasoning ang potatoes. So, okay, cheers. Cheers. Silawan na to. more siya chips diri ba atong Old Dutch bitaw. Nasa akong higkanon itong jalapeno pero di siya ham. Na actually, naigamay nga mild kay siya nga pagka-spicy. Akong na feel. Yung spices kay mo na murag na siya Cajun spice gamay. Taste that? Tinabi ya. That's how Cajun tastes like. Just a little bit. Magtamis. Yeah. Okay, so tamis-tamis siya nga medyo naipagkaparat gamay pero more on tamis ang iyang taste. Crispy kayo ang chips. Kay bake ang chips actually, di siya fried. It's So, baked chips. Lami siya. So, mas crispy ang baked chips. Pero mas gahi ang baked chips kumpara sa fried chips. Fried. So, fried siya, dali siyang patol. Lami siya. Actually, ganahan ko. Okay, so unsa man mo ato? Thumbs up to para ko. Lami siya, guys. Lami I like siya. them. Actually, lami gid siya. So, Murag maka, pili na ko kanon ng whole bag na. Ako ra usa. dili kay siya ingon na parat no. Pero na siya katamis-tamis. Okay, so next one is ta bunot. Bunot. So next one. Okay, so ang next one kay Hawaiian Punch Candy Jellies nga gikan sa United States of America. Yup, so Bria, do the honors. Oy, murag daghan siya flavor no. Lahi sa color kay murag nay nakabutang reo kada color kay lahi siguro flavor. Murag lemon. So, Hawaiian Punch. So ato nang kilawan. Open. Okay, so mo na itsura niya no. Mo na itsura sa orange. jellies nga candy nga red ako ya kay color yellow mo na good. Orange mo nataka mo ka. Are you color branded? Oh yeah. That's color It's color orange. orange. Okay. Orange. Okay, cheers. Dagan na sugar ba? Ikaw ba? I'm not a fan of sweets, but nasa pagka-aslong pag aftertaste daw nimo. Teka ang goy. Tinood biya? Si aslum. Aslom. I didn't taste any aslum. Sa imo, alhay mo na kong flavor. Aslom ba na aftertaste nga aslom pag imo nagtunlon? Parihar mo good. Lagi ba tinood? Mabuta kay na mo bay. Mabuta kay na mo niya. Bay tinood. Di na ko bay. Pero actually, ang flavor sa orange kay lami. Pero Pero kiri-kiri ka. Kaya, no, dagi. Na may pag-aslom. Tilaway orange. Tilaway na. Uy, mga ikaw, uy. Tilaway ba? Ang tatag orange. Wala na may orange. Puro man ni pink. Wala pa kadaya ba? Kumita diha. Duhara pa yung kabok day color may nasulod. Tilaway. Abay mo kabinuang ko. Red ra og orange. Wala Binuang. Wala. Binuang man eh. Nay
Naigagmay, naidag ko, awa. Kanay gamay ang orange, so akong tilawan ang iyang orange. Siguro murag ako tingali tong pagka-aslam-aslong, no. Di magugufanog ka ng mga tamis-tamis. I'm all on savory foods. Klaro ng dili aslom. Aslom ang good. Kita ka akong naong ganina. Dili na guys, wag ko binuwang. Aslom gid siya. Sa aftertaste nako. So, para sa kuha, walay aslom. Ambot lang, siya abnormal na siya pangtilaw. Paghilom diha. So, we all have different taste buds. Mo lagi. So, abnormal man yung pagtilaw. So, naasluman jud ka. Nope. Okay, wala ako naasluman. Tamis siya. I think more on pambata ni siya nga candy, no? Mga snacks sa mga bata, bitaw sa eskwelahan. Ganahan ni sa mga bata. Ganahan mga bata magkaon-kaon og inani nga snacks. Kay murag mo ni favorite nila. Hatang yan sa mga... Ang texture kay humok kayo. Dili siya pareha og texture sa gummy bears, no? Kaya ang gummy bears lahi mag-texture. Pilit siya sa imong kuan daw. Murag mupilit ang murag gahi-gahi og texture gamay ang gummy bears kumpara ani kay kani. Humok jud kayo nga pagkagami. Why mo pilit sa imong ngipon ba? Diretso tolon. Pero kirig jud ka. Kirig ko ba? Aslom lagi ba? Hindi ko binuwang. Nga, good. Okay, so thumbs up kaya to para sa kuha. Ano to mo? Ano ba? Dili magkufan kuan mga gamis mga inana ba? Dili siya mga gamis basta mga inana nga kindi di jud ganahan. So, I'd say in the middle. Maybe ano. Okay. Thumbs up gyapon to para sa kuha. Okay. So, ikaw to ni bunot ganyan, no? Ako na po. Ako na po. Ako na po bunot karon. Tanaw dia. Wala akong nilantaw, bugo ka. Ang naras taas akong ikuha. Okay. Ang next one kay murag unsa man ni? Murag character. Mga ching-chang-chung wala bay? Caramel corn ang nakabutang. Murag Japanese. Tahato caramel corn. Sa Japan. Ang ngalan ani nga gikan sa Japan. Draw Tohato caramel corn. Tohato caramel corn. Ano ka ba sa mga Alam, murag ni mani. Ano, hayo gozaimasu! So nani mani nadagoy ni pagka-mani ang iyang flavor po, no? So good. Bugo lang tawag na ang lugo na yung mga mani bulok. Alaw na ni mani bay sa sud. Na, ohayo gozaimasu. So flavoring na siguro ning mani, no? So ato na ang abrihan para malantawan nato o nabot yung mani or flavoring ron ng mani. So Mara siya sa sud. So walay mani. Papaka. Walay mani, so flavoring na dyan ng mani siguro. So kukuha. Scam kay bay kay ingon sila na yung mani. Sinay mani, picture mo na kaya pala na sa flavor. It smells like mani. Yeah. Right? Okay, cheers. Okay. Caramel gid siya, tingnan gid caramel pero wa mo ko naigamay May pagka peanut butter, hoy, bugo. Tamis man. Gamay no. Hoy, gyud ni. Namit man. Mura siya move. Karta kabalo mo ng movie nga texture nga pagkaon, mura siya dinana humok. So yeah, ang texture niya kay murag movie. And pero ang flavor niya lahi jud dili pareha jud sa movie. Kay naay pagka caramel and then naay pagka hint of peanut butter ang lami niya, no? Yep. So peanut butter and caramel murag good combination na siya para sa kuha siguro kay murag karon pa ko katilaw in ana nga flavor pero thumbs up na siya para sa kuha. Kay lami jud siya nga snack. Lami. So makita mo ani sa store, no, ug naamog Japan or somewhere. Yeah, guys. Go grab Palit mo one. ani Tohato caramel corn na snack. Anong kabalo mga tohato na be? Bulok si Tohato, dara Tohato. Tohato. Binakog to. Unsa pagbasa na be? Kabaw Di Tohato, bulok. Ako kadi mag good. Kana ang pagbasa na Tohato gyapon Hala na. man na siya oh. Caramel corn. Caramel corn. Banga. Bukid. Okay, so next snack. Bunot. Lumsan ni. Lumsan man ni. Lumsan na. What the? Nagi Murag Japanese gyapon ni siya nga candy, no? OMG. Ambot unsa ni murag Kuan siya bear? Big Bear's Ramyun Candy. Big Bear's Ramyun candy.
So candy ra siguro ni siya. Hala, ay Nga bear ang forma, no? gahi daw siya nga candy nga maguba imong jaw. It says the candy itself is hard like a jawbreaker, so don't bite down too hard. Lang, guba mo na itong ipon na bay. Supon din eh. Dili ko na bay. I-ana ko na bay. I-break ko no. Atong abrihan, no? Atong abrihan. Gahi yun siya bay. Okay, Murag so, di na to na makaon bay. Mo na siya. And then murag na ay, unsa man ni, murag na sticker sa luyo. Kung ano na preserve para di madaot kay candy. Preserve na sticker na. Oh, it's so cute. Naipakapin nga sticker. Sticker dyan na siya. Ayun, Wala na, bi. ako ani. Ako ano na ba? Naipakapin nga sticker. It's so cute, guys. Nga bear. Okay, sige, muna na. Thank you. Sticker na siya. And then, muna siya ang candy. No? Muragay. Okay, maklaro. So, ato sa lang book-on. Para matilawan na to. Para ma-review. Baka na yun. Uy! Pataka, mo magiguba ala yung imong guba yung ilong. Luoy na kayo na nabungi na ang bear. Kaya ako ang gidukdok. Guba man mo yung ilong bay. So, dugo bitaw na ron. ato nang kanon. Bay, murag ka ng a little bit. Murag gamay nga pieces raw ka na bay. Kanay ko ha. Naigamay o, kana. Biya ko ng gamay bay. Gamay Okay. kaya ako ah. So, amo nang gito nga. Cheers. I don't like it. Nope. Kasi gahi. Dili man to gahi. Gahit siguro. Dali na kayo na melt. Mauta kag lamay bay di ko ganahan. Really? I don't like the texture. More siya powdery ang iyang texture, no? Binuang man sila ingon dire. Mo melt sa imong dila dritso. Binuang ba ingon sila nga jawbreaker daw pero pagkaon bitaw nimo kay modritso sa glanay sa imong kuan. But I don't like it though. Di ko ganahan. Di na ko trip ang kuan, ang taste niya. Yeah, so Pero ganahan mo melt ra. Nga lami man. Tanan magod lang sa imo. Of course, lami man di tanan. Di mo ko arti pareha nimo. Di bitaw tanan na ko ganahan bay. Okay, so yes, lami dito nga candy. I'm not satisfied. Tamis siya, pero naay kato naadyo pagka-aslom jud to. Ang aslom siya. Matilawan jud ako. Pero aslom lagi Kato to orange kato kanina. sigurong blue no. Aslom siguro na siya. Mo siguro to. Pero be, i-confirm na ko be. Ang kaning blue ba ang mo aslom? Ano manggong ingon sila nga jawbreaker nga bisag di man gahi. Sa aslom sa. Murag ang blue jud murag aslom niya. sa. Ang blue jud murag aslom. So naay pagka-aslom gamay, pero mas mo overwhelm gyapon ang tamis jud. Mura siya Okay. kuan Tamis kanang powder bitaw. Pag human imong kaon. Murag katong kuan. Murag katong mik-mik nga Oh, kuan. kana- Gi-harden lang. Oh lagi nana, oh nana. Oh, lagi to. Mura siya mik-mik. Or kaw-kaw man na ito. Namagi kaw-kaw. How man good na di ko How-how. How Mo ba to? How-how katong murag powder Blue, gyapon. oh katong blue nga gamay. How man to. Inig-ana ni mas yung baba mo melt. Oh, how. murag inato yang Lagi, ano, texture. pero How-how. mas lamit tong how-how kisa ani. Kay katong how-how tamis man to. Oh yeah. Gatas man to. Yeah, mas murag mas labaw og sa level sa flavor no, mas labaw ang how-how. Ano, sabot So, sa likod. Pero ang iyang packaging no, klaro kayo nga pangbata kaya kay colorful kayo nga it meant nga para ma-attract yun ang mga bata nga ani nga packaging Yes. sa ani nga pagkaon. Dili ko, So, anak. yep. Thumbs up gyapon to para sa kuha. No, thumbs down Di lang mo. ganahan bay. Sa texture, sa flavor, and anything. I don't like. Okay. Kay aslom, di po ganahan sa aslom. Pero lami man gud. Dili ko. Okay, so moving on to sa next one. So mubunot na pug ko. Tanaw. Ano man lang to? What is that? So man ni. Unsay ngalan ani? Kuhan siya. High Thai baked potato flavor biscuits. Biscuit nga baked potato. So potato starch siguro ang gigamit ani nga biscuit kay of course
ang mga Koreans gusto kay mogamit og potato starch. Hell yeah. Nga ganahan sila kanang ilang noodles kay gikan sa potato. Mo na ila that's their thing, no? So yeah, so potato starch ni Big man. nga biscuit. Okay, so abrihan na. And then apa siya lain nga packaging limpyo jud kay na sila, no? Okay. Ikaduha jud iputos ba? Ano di ay? Ganahan din dire butang sa box ang packaging diretso pag kalas-kalas na pwede ra man ibaligya ang inani. Di man good. Oh. Sino tanawon og na box? Oh, high Thai nga potato baked biscuit. Biscuit, let's taste Okay, it. Murag so- excited ko, murag ko ano siya, salty. Murag Mga paki. savory flavor, mga Murag nana. paki ang iyang kuan ni, ang iyang porma. Hindi na pud kabryo. Murag paki nga walay chocolate. So muna siya, murag siya pretzels, Yes, sir. pretzel sticks, no? Pero potato ni siya, no? Simuta, murag pretzel. Yeah. Murag siya pretzels. Lamot siya. Okay, so cheers. Cheers. Kaon. Gahi apo na. Murag siya pretzels kay gahi. Lami siya. It tastes like pretzel too. Mhm. Gahi apo eh. Pero lami siya guys. Unsa man ang pretzel gahi man na bugo. Di bang good din na kagahi. Pero mas gahi yun siya kumpara sa pretzels. Dili kay parat nga pagka-biscuit, no? Itong pita kay parat-parat mo tugod pataka man ka. Kana kay kuan siya. Di ka siya salty jud, murag Murag- dami siya enjoy. Murag medyo bland lang iyang flavor. Mhm. Kay di siya parat, di siya tamis. So murag siya takoyaki ba yun? Pero lami siya usap-usapon, mag snack ra kani. Unsa man ka mag-waiting ba ka sa bus or magtrabaho ka. Ano snack sa Kung sa break. imong buhaton or maglantaw kag TV, lami ni siya usap-usapon kay gahi-gahi nga mapulan na siguro ang usapan ni kay gahi-gahi. Gahi jud. Pero Siguro di yeah, na lami siya- ni siya usap-usapon sa og siguro og mag-break ka. Di na siya pwede sa mga tigulang nga kanang Kanang- daling guba ilang pustiso bay. Kanang mga tigulang nga walang ngipon siguro. Siguro Okay. mga sa mga kuan. Medyo sa mga- gahi-gahi man na siya. Atuwa pwede ra pero sa mga tigulang di na siya pwede. Gabay man ka. Namugi tiguang nga napangipon. Napal ko pero di mo siya kadulot ana. Kadulot gihapon basta napangipon. Bye. Okay, pero gahi yun siya. Basta Kasi kaon. kay lamay man. Okay, guys. So, thumbs up to bro ko. Thumbs up sa ko. Ano siya? Very good. I love it. Okay. So, ikaw na sa sunod bunot. Bye. So many bye. Oh, bye. Okay, so another product nusad siya nga gikan sa Thailand, Koala's March Latte nga mura siya og Hello Panda kay chocolate siya nga nay biscuit siya nga nay chocolate sa iyang sulod nga siguro nay lahi nga characters di nga design siguro kay Yan, ay mga bulak-bulak sa ilang mga... so para atong mahibalan atong nang abrihan ano siya mun nakalami ani mo inani kay easy ra kay siya abrihan Ilang mga packaging no kayo, yung mga inani no. magbuot kanila ikaw nalay pag sila Daghan kayo sila mga... Ano? kalas-kalas sila karton Di alam nga no, ibalik yan yung mga ginana. Mamawat man siya kay mabundog mo. Hindi maayo. Five na box. Diba? Am I right guys? Right? oo sakto lagi ka Lagi ka no, lagi. Ayaw ka ng break. kuha Ooh, look at this. It's so cute. pareha ta nakuha Dili, may dili. lalahi tag nakuha Ako guys. so muna yung akong nakuha baboy Hey, look at this. Awa. baboy ako unsa man mo gatutoy Dili, mong good. Mura siya. Alam, mura ay siya. kualam din ni bulok di man ni baboy Si baboy. pero mura magbaboy Paka mo gawin. pero kuala din na siya no kana imo unsa man imo Okay, kuha niya ako Unsa niya ako paklaro ni mo Wala nga nagtutoy. unsa man na Murag ka pacifier, bay. ambot gaon sa Asya Kadyo sa... Ambot mo sa... kasama na siya so ato nang tilawan Cheers. cheers
Isa kay tamis bitaw. Yeah. Dili siya maka-overwhelm yang pagka-tamis. Ayan, chocolate, murag Murag kuan. dark chocolate. Hindi mo good. Nga 80%, dili mga 20% dark chocolate. Medyo, pero di is yung tamis nga chocolate, no? So, I think mura siya similar, no, sa Hello Panda, jud. Nga ang maski flavor niya. Pero medyo naipagkapait-pait lang gamay ang chocolate, no? Nga, which is good kay lami ra gyapon, kay tamis ra gyapon, maski naipagkapait-pait nga gamay. So, yeah, Yung similar. taste, kinay pagkapait kami. No, ang na nyo matilawan sa aftertaste ang pait jud. Yeah. Kay masasa ko ang kuan dila karon naglinger pa ang pait nga taste, no? Okay, so daghan mga characters, no? Kay lahi man na mo ang kada makuha na mo, lahi ang ako kaning isa gadalag basket, kaning isa kay murag gasuot og robe. O asad kay na Then, ako kay naibulak nga gida. Ang din ang isa kay murag gasuot og headband nga na star. No? So siguro, no, So cute. lahi na siya og design, daghan siguro na siya design, no, kay murag unom duha imong gikuha, nakakaduha ta ganyan din. Unom na lahi jud siya design. So daghan jud siguro ni siya design, no, kada biskwit niya. Murag ma-enjoy na ko siya, guys. Mas kami siya. Baboy lang jud ka. Dili man good kay I don't really like sweet. Pero og ginali nga sweet, nga dili kay tamis, nya na dark chocolate pagagamay. Mahurot lang ko sa package ano. Okay, so Naman. to mo. Thumbs up to para sa Thumbs up budget. sa kabay. Lami siya, lami. Dili to double thumbs up mo. Isa. Aw. Pili po tulo ka buok. Uban ako. Luda ni mo oy. Hugaw mo kanang medyas, way laba-laba, Di 1 man week. good, pataka, yuck! 1 week nagsuot. Pataka, masige mo kog laba-laba, good. Kada Ew. adlaw, pataka, istorya. Okay, so moving on ta sa ato ang next nga pagkaon. Napay natagib ng sulod-sulod yun, no? Dan lagamis Balo? na sad. Okay, so ang next one kay Yummy Gummy Sour Rainbow Cables nga gikan sa Turkey. Nga more ni siguro sa licorice, no, pero tamis na siguro ni siya na sugar nga makita dyan ninyo daan. So and I think sour siya kay nakabutang sour sa iyang packaging, nakabutang sour. So ato Murag na nabalo na ako sa prediction ani, murag di ko ganahan ani. ito nang tilawan. Unsay lami ani? Ilang kindi, Is no? Naadyo siya murag gamay siya ba? package ba na siya murag ko ano, murag tray nga pakapin. So, Di na ko ni doon ba? so mo na siya ang licorice nga gummy yummy nga gikan sa Turkey. Mo na siya. Cheers ta. Cheers, buddy. Sa una mo nang aslong good. Di ko. Hutta ba? Dili jud ko ganahan ba? Hutta ba? No, fuck no. Hutta jud. Hindi naman na hot doon bago na ka. Lain kay lamig guys. Tabangi kog kaon. Yeah. Balik na ko bay. Lami, manggo siya. Umbi lami. Gugunahan. Gano'n siya. Asa kayo uwi nga di mo alam kayo guys. Tamis siya, nga aslom-aslom. Well, actually, ang pagka-aslom niya, no, sa una ra siya, kay mawala ra siya over time. Di man good. It's ka, inom na kong tubig, nahagya pa yung aslom sa mong mouth. Imo man na, lahi man ta. But di man ka ganahag sour foods. Pero o ganahan mo sour candies, no, ganahan jud mo ani nga yummy, gummy. Pero ganahan ko mga licorice, mga inana. Enjoy na niyo. Kay ang texture niya, no, dili siya ingon nga katong licorice nga gahi jud kay texture. Mas humok siya actually kung nakatilaw mo atong licorice nga murag eraser jud to siya. Murag eraser. Murag jud to siya eraser, no. Yep, so thumbs up gyud to para sa kuha. Duha. It's a no for me, guys. Well, ikaw man na kay banga mo na imo ang taste buds mo nang Si banga mo, may banga. Kamao tog lami ana. kalami kay ana. Yuck. I don't like Ikaw mo yuck. yuck. Ew. Okay, sige. So moving on tas tong next one.
bunot na diha. Doon na lang. Sus pag bunot na diha, dugaya kayo. Uy, unsa man ni bay hala. Tanawa. Ang next one nato kay Delizia pastry cream nga siguro murag biscuit ni siya kay naay ngay gikan be. murag carton gikan sa murag Danish ni siya. No, basahag maayo. Delizia pastry cream. Delizia aha be. Delizia. Deliciaso. Bulok gikan ni siya sa Italy. Bungo. Deliciaso. Gikan ni siya sa Italy, product of Italy, no, Delizia pastry cream. Oh, actually kuha na siya guys. Sa Italy. Matilde Vicenz. Okay, so product sa Italy, no, pastry cream na siya. Pastry ato cream. nang tilawan. Kung say lami aning product sa Italy. Hala mo ra siya kuan. Croissant. Croissant. Gibalot pa jud siya, no? Makita niyo, gibalot pa siya. Kabalo ko sana. Mura siya kuan. And then, Dili siya croissant. Mura siya og kanang mura siya pan. dili pan. Kuha na siya pastry nga siya nga kuan. Pan gani, usa man ng pan pastry man na Dili bugo. magud ang pan kay bread. Ang pan kay flour. O, Kani kapake. kay kuan man ni siya. Pastry man na. Mm, Pastry nga Ah, malagi ka ng pastry. Flour Sa gihapon. flour. Bulok. na cream sa sulod niya, no? So, ang lang ginani kay gatak-atak me. Kay mag-atak-atak din siya. Oh. Bigay ko, bigay. Mo. Mura siya Danish. There you go. I was looking for that word. Yeah, mura siya Danish. So, cheers. Interesting flavor. Namar? Biganahan ko sa yung pastry bagay. Flaky kayo. Yeah. It's flaky. What ba? Mura siya baklava ang iyang kon Tamis yung feeling. texture. Mura siya baklava ang iyang texture pero ang flavor dili siya baklava. Dari yun. Amin akong binlan pag may klaro sa sa mukha kayo bay. Okay, so down to the last nga pagkaon diri sa box. Uy! Ratings. No? Ato. Oh, ato? Oh, Gana, ana. Lamit to bay, lamit. Thumbs up dito kay Thumbs Lami. up ito, lamit. Pwede usa ka bukten, pod. So na, duha ka thumbs up Duha mo. ka thumbs up ako ah. Kaya gahawid mo ka. Okay. Duha ka So, thumbs up. Lamit siya. Thumbs up na nakuha. Alam mo. And lami dito siya nga creamy kayo ang iyang sulod, ang fillings na creamy kayo. Hell yeah. Tamis and then flaky ang iyang pan, ang iyang pastry, Sir! no? Crispy, ambot ug unsa man yung pagkuan nga inigpa ako yung mag-atak-atak jud na siya. Kay dili jud na mahimo nga di na mag-atak-atak kay Flaky. mo jud na sa flaky. I think layered to siya nga kuan jud nga pastry nga Bulong, nagigamit guys. ng murag baklava. Isod ba ito himo itong inato nga Yeah, kuan? of course. Kaya kailangan nimo i-rice. Lagi, pero i-layer po ito nimo, okay? Thank you. So, We're yes! down to the last one, buddy. So, last one na ta. Moving on. So, okay, so we have muy bon roll nga gikan sa Mexico. Of course, kay klaro kay na ang iyang mga flavor dre kay it's in Spanish, no? Muy bon roll nga chocolate siguro ni ganay mani sa kilid, no? Kay napoy mani dre sa iyang logo, no? Sa packaging na yung mani. So, ato Papi mo niya niyo. Oh. Isa. Okay. So, mo na siya na ay murag chocolate diri sa iyang tunga. Then ay wafer o siguro mga mani siguro na, no? Nga gi-cover sa chocolate. So, Papi mo niya niyo. cheers! Ako na payurutan ni, ikaw ko suso. Yawa ra. Naman kayo ba? Ang kali ganang tamis. Hmm? Hindi naman mga chocolate board. May wafer food ba? Hindi na siya pagkamani, no? So, ang iya ding ngayang flavor, no, kay murag actually tanan murag na pagka-KitKat. Pero nalay twist kay naay mani
Plus na si chocolate nga feeling sa sulod sa wafer, no? Kay lingin mo tong wafer niya, dili mo tong murag flat nga pareha sa KitKat, no? So yeah, lami siya. Na ang iyang compared atong koala ganiha, no? Compared ani sa chocolate lang, mas tamis ang chocolate ani. Mas tamis siya ang chocolate ani. Yeah. Kaya medyo pait mo to atong Milk sa koala. chocolate din na siya, milk chocolate din na siya. So 100% pure. So it's a milk chocolate ni siya, kay tamis siya nga wala kay matilawan nga pait. Pagkapait sa chocolate, no? Siya tamis yung kuan, yung flavor. Yeah, pero overall ato lami siya. Lami siya kaayo. Ganahan ko kay nay mani crunchy inig-usap nimo kay of course agi sa wafer ug sa mani nga pag-usap nimo crunchy jud siya. Feeling nako kay katong mga inanay-nana kay mga gagmay siya nga mani. Of course. Gidik-dik nga mani. Sige dik-dik gidukdok. Gidok-dok. Ikaw adik-adik. Yeah, but you guys, it's so Okay. good. So thumbs up to siya para sa ako Duha ka pagkabay kay lami bay kabalo ka akong gihurot ko. Okay, sige, bahala ka diha, imo nang kinabuhi. So, maura to siya, guys. Manami, wala na sulod ang box. Urot na. Kanina lang. Wala na sulod ang box, empty na. So, di ay to, ug ganahan mo ani, ug ganahan mo order og inyo ang kaugalingong box. It's na sa link down below, gamita ang link down below makatabang na sa kuha. Sa pag-order pa og usog nga mga box nga na ako'y ma-content o ginani every month, no? And salamat day kayo nga naabot mo di aring dapitan, naabot dun sa pinakalasan ug lantaw kay most nakita nako ang mostly nga mga viewers kay murag sa tunga-tunga rataman or mga first few minutes ra jud siya, pero gamay ra jud kay mo ang naabot di aring dapita. Munang salamat kayo sa paglantaw, salamat ako kay salamat para sa kuha. And of course ako ang manghod, subscribe mo sa iyang channel. Subscribe kay na ako'y mga bagong content nga ideas. Maghimo na ako bagong YouTube content karong 2021. Mo ba? So, lagi tinuod. Mga lagi. daghang mga cooking vlogs, guys. So, make sure nga mag-adto jud mo sa akong channel, subscribe dito ha. Tanawo na mo. Tanawon ta mo, di mo subscribe. Basta subscribe mo dito, guys. Chen Lao! Kawalo na siya, sa Pimoon. Okay guys, so moro na ako ang video karong adlaw. Salamat kay sa paglantaw jud kayo, no? Like, comment, and subscribe if wala pa mo naka-subscribe, and if di mo ganahan sa akong video, pwede mo hawa or mo leave og dislike. Pero og like jud ninyo ang video, palihog ko og kulata sa like button, no? 2 thumbs up, guys. Murag pareha sa ako basta og kanina. Thumbs up na sa ninyo, no? Palihog ko kulata sa kanang like button. Sir. Ganahan jud mo, no? So, yes, moro na ako ang video. Peace.